Praise the Lord. Jesus reigns forevermore. Naghari siya hangtod sa kahangturan. Walay bisan unsa nga panggamhanan sa yuta, ingon sa Biblia ang tanang tuhod, magpiko ang tanang ngalan, maigsoon ilalom, o ang iyang ngalan labaw sa tanang pangalan, ang iyang ngalan pagatawgon Jesus. Mao kini ang ngalan nga atong gibayaw o gisimba, gihatagan sa dakong pasidungog niining takna sa kahaponon karon. Dalay ko ng ngalan sa Dios. Nahinumdum ko isa kahigayon si Pedro sa diha, maigsoon nga siya nabilanggo tungod sa pagmantala sa mayong balita. Ang mga kaigsuunan sa Jerusalem, mga kababayan, nagaampo sila. Naghimo sila sa maniining atong gibuhat karon prayer meeting. Doon ay dakong distansya maigsuon sa kahimtang tungod kay si Pedro, didto siya sa bilangguan. O gunya, didto maigsuon sa simbahan sa Jerusalem, ang mga kababayan nagaampo sila. Sa diha nga nagampo sila, matod sa kasulatan, dihay manulundang gipadala sa Dios dito sa bilangguan. Ug unya ang bilangguan maigsuon naabli o nakahigawas maigsuon si Apostol Pedro gikan sa maong bilangguan o nakig-uban o nakigsandurot duyog sa mga katawhan sa Dios diha sa iglesia. Mao kini ang atong gibuhat ining takna sa kahaponon nga bisan kung dunay distansya nga ato maigsoong usag-usa ka mga katiguman karon tali sa atong simbahan o sa atong mga panimalay, nasayod ako maigsuon nga dunay usa lamang gayud og sentrong tumong sa ato maigsuong pagsimba ug kana mao ang trono sa Dios. Mao nga niining kagabhion ang tanan natong pagdaig, ang atong tanang pasalamat ug pagpasidungog sa Dios midangat diha sa tubangan sa iyang trono ug nga tungod ni ana maigsuon iyang ipadala ang iyang mga manulunda ug iyang suguon ang iyang mga manulunda aron paghatag maigsuon sa tubag ministeryo sa mga gikinahanglan sa atong kinabuhi niining takna sa kapunon. Ang uban nato ana sa mga balatian sa lawas. Hallelujah. Akong gisaligan ang Dios nga siya magpadala sa kaayuhan sa atong mga sakit, sa atong mga balatian kung unsa man. Ang uban kanato maigsuon ana sa suliran sa siguro sa relasyon tali maigsuon sa atong mga panimalay. Ang Ginoo magpadala kalinaw, magpadala siya maigsuon og espiritu sa pagsinabtanay og kalinaw diha sa atong mga banay panimalay. Kung doon ta maigsuon tingali panginahanglan, kakulangon sa kinabuhi, nahibaw tang nga atong Dios matud sa kasulatan siya mao ang magtatagbo sa tanan natong panginahanglan. Mao na nga sa atong mga pag-apog pagpangamuyo niining kahaponon, nagtuo ko nga walay butang malisod o imposible alang sa Dios. Niining kahaponon makahimo siya, praise God, sa pagtagbo sa tanan natong panginahanglan sumala maigsuon sa iyang kadagaya diha sa atong Ginoong Jesucristo. Mao nga mayong hapon sa tanan nato magkaigsuunan sa Assembly of God Fellowship dito siyudad sa Tandag sa atong mga higalang nga nakigduyog kanato nining atong panimbahon matag Miyerkules ug Domingo sa Assembly of God Fellowship, siguro ang uban kanato sa Davao, sa Cebu, Manila o sa uban pang dapit dinhi sulod maigsuon sa atong nasod ug usab sa atong magkaigsuunan gawa sa nasod. Praise the Lord. Uban kanato ang atong mga kaubanan kanhi duyog nato dinhi sa simbahan sa Australia, sa New Zealand, sa Canada, sa Hong Kong, sa Japan ug uban pa makigsuunan nga niining kahaponon nakigsandurot ug nakigduyog kanato sa pagsimba sa Dios sa espiritu kamatuoran. Mao ni ang usa sa dako maigsuon nga privilege nato nining atong panahon sa pandemya kay wala na maigsuoy restriction sa dapit maigsuon dili na ta makulong sa upat ka kanto sa atong simbahan sa diha nga kita himog mga pagsimbag pagdaig kundili tibuok naso tibuok kalibutan maigsuon mahimo na nga makaduyog o makauban maigsuon diha sa pagsimba sa Dios pinaagi maigsuon ining atong gibuhat karon. Mao nga Ginoo magpanalangin kanato ato sab nga gidala sa mga pagampo sa mga pagpangamuyo ang atong mga kaigsuunan karon ang atong mga
o duyog sa simbahan o kauban sa simbahan nga anaa karon maigsuon sa makabukiran ang ato mga health workers, nga ato maigsuon frontliners nga naa karon maigsuon sa tagsatag sa nila ka mga dapit diin sila namuhat maigsuon atong giampong ang Ginoo protektar kanila ato makiigsuonan nga karong kahaponon nagkinahanglan sa ato pagpangamuyo na untang Dios kayod magatabon sa ilang makinabuhi pinaagi sa proteksyon sa Dios. Dalay ko nangalan sa Ginoo. Og ini kahaponon kun dunay tay kasulatan ato abrihon sa Mateo 7:24 ngadto sa 27 ang ato maigsoong pagpamalandong mahitungod sa parabola sa manggialamon ug buang-buang nga magtutukod. The parable of the wise and foolish builders. Mao kini ang atong pamalandungan maigsuon ining kahaponon. Akong pagbasahon din sa Mateo 7:24 ngadto sa 27. Everyone therefore that hears these words of mine and do it them shall be likened unto a wise man who built his house upon the rock. The rain descended, the floods came, the winds blew and beat upon that house, and it fell not. And everyone that hears these words of mine and does not do them shall be likened unto a foolish man who built his house upon the sand, and the rain descended, the floods came, the wind blew and smote upon that house, and it fell, and great was the fall thereof. Mao kini maigsuon ang pulong sa Dios. Baliko nako ang pagtulunan mahitungod sa manggialamon o buang-buang nga magtutukod. Wise and foolish builders. Hallelujah. Duha ka klase nga tao maigsuon nga gidescribe ni Jesus Christ. Mahitungod maigsuon sa pagtukod o kining parable maigsuon sa pagtukod sa balay, mao ang parabola maigsuon mahitungod sa pagtukod sa atong Kristohanong kinabuhi o sa atong mga kinabuhi. Buti pasabot nga nakita ni Jesus maigsuon ang duha ka kahimtang sa tao sa iyang kinabuhi, sa pagtukod sa iyang kinabuhi. Ug iyang gidescribe ang tao maigsuon, one is wise and the other is foolish. Nga usa ka magtutukod gitawag ni Jesus nga manggialamon, usa ka magtutukod gitawag ni Jesus og buang-buang. So niining kahaponon dunay duha lamang ka klase maigsuon nga pwedeng mapili nato sa mga tao sa kalibutan. Pwede siyang mahimong manggialamon, pwede sad mahimong buang-buang. So either you be wise or you be foolish. Niining kahaponon maigsuon. Duhalay kapilian o kahimtang sa tao niining kahaponon. Mao nga kita maigsuon ato tan-awon ug susihon sa atong kaugalingong kinabuhi unsang matang nga magtutukod kita. Unsang klaseng tao kita nga nagtukod sa atong kinabuhi o sa atong balay. So baliko nako maigsuon kining wise and foolish persons nga gisulti ni Jesus maigsuon mao kini ang iyang gidescribe sa iyang parable apan ang kalibutan karon maigsuon naghatag pod og description mahitungod sa tao sa iyang pagtukod sa kinabuhi. Doon na po ilang description mahitungod sa wise and foolish builder. O ato na hibal-an maigsuon sa kalibutan nga kung ikaw taas o kinaadman, kung ugaling ikaw nakahuman sa imong kolehiyo o baka maigsuon nahuman nimo ang imong degree, kung unsang nga degree maigsuon taas ang imong educational attainment sa kinabuhi, matawag ka nga wise nga tao. Matawag ka nga magialamon nga tao. Kung ugaling dato ka, daghang kag salapi sa bangko, o baka maigsuon, daghang kag kabtangan sa imong panimalay, matawag tingali ka maigsuon nga wise builder. Mahitungod sa kalibutan, maigsuon nga pag-describe, mahitungod sa wise builder. Siguro kung ikaw successful sa kinabuhi, sa imong negosyo, unsa bang paningkamot o paninguha sa kinabuhi, matawag ka maigsuon nga wise sa mata sa kalibutan. Tingali tungod kay ikaw maigsuon, dunay taas nga kasinatian, taas nga kahibalo mahitungod sa usa ka skill maigsuon sa kinabuhi, matawag tingali kag wise builder. Mao ni ang sukdanan maigsuon sa tao. O kung wala kaniining nga mga butang o description sa kinabuhi,
maigsuon sa gitawag wise nga tao maigsuon, matawag ka na nga usa ka buang. I mean, dili tingali buang-buang apan tao ka maigsuon nga wala malinya o wala maigsuon makaabot diha sa sukdanan sa mga wise builder. Apan nato nakita maigsuon nga ang kalibutan dili gayud mudawat nga kini mao ang sukdanan mahitungod sa usa ka wise builder. Dili mutuo ang kalibutan. Dili mutuo maigsuon ang sukdanan sa kalibutan mahitungod sa pagpanudlo ni Jesus kung unsa ang description sa usa ka magialamon nga magtutukod sa kinabuhi. So, mo na ako gisulti, lahi maigsuon ang paglantaw sa mga butang sa kalibutan kaysa paglantaw mahitungod maigsuon sa mga butang espirituhanon. Dili matugkad maigsuon sa mga katawhan sa kalibutan ang mga butang espirituhanon matud pa sa Biblia. So sa Proverbio kapitulo 9 bersikulo 10 ngadto sa 11 ato makita dinha maigsuon mahitungod sa wisdom. Kay kanang wise maigsuon nga word ang root word ana maigsuon is wisdom, gikan sa wisdom maigsuon wise, or wisdom gikan sa wise. Ingon sa Bible, the fear of the Lord, ang kahadlok sa Ginoo is the beginning of wisdom. Ang kahadlok sa Ginoo mao'y sinugdanan sa kaalam. Sa ato pa, ang manggialamon nga tao maigsuon sumala sa Biblia. Ang manggialamon nga tao sumala sa sukdanan maigsuon sa Dios. Dili kadto maigsuon atong gisgutan nga dunay taas nga kaalam maigsuon sa edukasyon. Dili kadto maigsuon dunay daghang salapi sa iyaha maigsuon kaugalingon. Dili kadto nakalampos sa iyahang kinabuhi. Dili kadto nakaangkon maigsuon og experience and expertise maigsuon sa usa ka skill sa kinabuhi. Dili kana apan ingon sa Biblia ang sinugdanan sa kaalam maigsuon, the beginning of wisdom is the fear of the Lord. Ang kahadlok sa Ginoo. Praise the Lord. Bisan pag-doktor pa ka may doctorate maigsoon, bisan master ka pa og philosophy, kung unsa ba kataas ang imong kinaadman maigsoon, kung wa kay kahadlok sa Dios, ingon sa Biblia, ikaw buang-buang. Wa ka makapasar maigsoon sa sukdanan sa kaalam sumala sa Dios. Praise the Lord. Mauna ang kabatuoran nga giingon sa Biblia. Kay ang tinuod nga kaalam nga nagagikan sa Dios nagsukad maigsuon diha sa kahadlok sa Ginoo. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Praise the Lord. Mao kana kita maigsuon magkristohanon. Uban ka nato tigaling kristohanon, dili manggani maigsuon nakagradual sa atong elementarya. Uban ka nato wa ta makataak maigsuon og eskwelahan sa kolehiyo o baka maigsuon high school. Pero bisan pa maigsuon nakabsan kita niini maigsuon nga kahimtang sa atong kinabuhi sa sulod sa atong kasing-kasing aduna kitay kahadlok sa Dios. Aduna kita maigsuon respeto sa Dios. Aduna tay paghigugma sa Dios. Aduna tay pag-alagad sa Dios. Og kinig mga butang nga akong gisgutan maigsuon maghatod ka nato diha sa tinuod nga kaalam sa Dios. Baliko nako matud sa kasulatan, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Mao'y sinugdanan sa kaalam. Ang sunod nga phrase nag-ingon, and the knowledge of the holy is understanding. Ang kahibalos sa mga balaan maigsuon mao ang pagsabot. Dunay sayon nga pagsabot maigsuon diha sa una-una, diha sa kasing-kasing o kinabuhi maigsuon sa mga katawhan nga mga balaan sa Dios. Dali nato matugkad ang mga butang sa kalibutan. Bisan kung duwa ta maka-eskwela og taas tingali nga sukdanan maigsuon sa mga tulunghaan, kolehiyo, pero atong masabtan ang mga butang sa kalibutan maigsuon kay matud sa kasulatan, hallelujah, ang kaalam maigsuon sa ang kaalam sa mga tao maigsuon nga mga balaan. The knowledge of the holy is understanding. Basabtan maigsuon. For by me, ingon sa Ginoo maigsuon, your days shall be multiplied, and the years of your life shall be increased. Pinaagi kanako matud sa Ginoo ang imong kaalam, ang imong kahibalo,
kung imo maigsong isandig ang imong kahibalog kaalam sa pagtukod sa kinabuhi, sa pagtukod maigsoon sa imong panimalay, sa pagtukod maigsoon sa simbahan, sa pagtukod sa katilingban, kung kini nga kaalam maigsoon atong isukad diha sa kahadlok sa Ginoo, ingon sa Biblia ang atong mga adlaw maigsoon piluon sa Dios. Mutaas ang atong mga adlaw. Mao na nga sobrang ka-bright sa mga tao sa kalibutan, namubo na hinuon ang kinabuhi sa tao. Sobra ka-bright maigsoon, matud pa sa usa ka tawo maigsoon nga siya maigsoon mao ang imbento sa atomic bomb, sa nuclear bomb maigsoon nga gihibuhat karon. Ug unya sa pagtukod niya niini maigsoon dunay push button nga pwede maigsoong tuslukon para nga mabutok kining mga bombs maigsoong gihimo unya matunaw ang tibuok kalibutan. Unya samtang kini naa karon naghulat maigsoon aron pinduton ug unya matunaw ang kalibutan, ang naggama niini nag-ingon ug nagmahay siya maigsoon. Matud niya, alaot gayud ang tao. Woe is unto man, for he has discovered his doomsday. Alaot ang tao tungod kay iyang nadiskubrihan, tungod sa iyang kabright, iyang nadiskubrihan ang iyang kalautan, ang iyang kamatayon. Tan-awa ra, kabright sa tao, naghimo siya og hikugan sa iyang kaugalingon, naghikog ang tao sa iyang kaugalingon tungod sa sobrang kabright sa tao. Mao ni ang kahimtang karon maigsoon. Atong mga pagkaon, ang atong ilimnon, ang tanan maigsoon, bisan pa ang atong paglambog, pag-uswag maigsoon sa ekonomiya nga atong gibuhat karon sa kalibutan, kini atong nakita nga murag nag-advance maigsoon ang atong technology, nag-advance ang atong industry, pero puli niini mao ang kalaglagan ug kamatayon sa mga tao sa atong panahon. Kaniadto ang mga tao mabuhi sila maigsoon 900 ang edad, 1,000 edad, 500 ang edad, hangtod hiabot maigsoon nga ang tao mabuhi na lang 100 ang edad, hangtod niining atong presenteng panahon swerte nagbabuhi ka maigsoon 60 imong edad. Ingon ana maigsoon ang resulta sa kaalam sa tao. Ang kaalam sa tao nagkuha maigsoon sa gidaghanon sa katuigan sa iyang kinabuhi. Ang iyang kaalam maigsoon mi resulta ngadto sa kamatayon. Mao kini ang giingon sa kasulatan maigsoon, for by the fear of the Lord, the wisdom of the Lord, and the knowledge of God, ingon sa Biblia, your days shall be multiplied. Kita maigsoon, nagsalig ta sa kaalam sa Dios. Gitukod nato ang atong kinabuhi, dili sa atong kaugalingong kaalam, kung dili sa kaalam sa Dios maigsoon. Matod sa Biblia, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios. Praise the Lord. Sukwahi sa kalibutan, sukwahi sa kaalam sa tao maigsoon. Imbis nga iyang unahon ang gingharian sa Dios, imbis nga iyang hatagan maigsoon og top priority sa kinabuhi ang mga butang sa Dios, iya maigsoong isalikway ang kapagkamahinungdanon sa mga butang sa Dios ug unahon sa tao ang kaala maigsoon, ang iyang kaugalingong paagi, ang iyang kaugalingong diskarte maigsoon. Mabitaw ako gisulti nga kining panahon sa pandemya, doon na unti hatagag dako maigsoon nga liway, dako maigsoon nga panahon, dako maigsoon nga igong panahon maigsoon nga makadumala diha sa mga pag-ampo maigsoon sa atong kahimtang ang simbahan. Hatagan ang simbahan sugkatungod aron makahimo sa pagsimba sa Dios, sa pagdaig sa Dios, sa pagtawag sa Dios. Hallelujah. Sa Old Testament, sa panahon sa daang tugon maigsoon, kung dunay kalamidad, kung dunay kamatay, kung dunay kalisdanan sa nasod maigsoon, ang hari moadto maigsoon sa propeta. O ang propeta maigsoon mo tawag sa Dios kay nasayod ang hari nga way laing masaligan sa panahon maigsoon sa kalisdanan sa nasod kung dili ang Dios lamang. Dili magsalig ang hari maigsoon sa iyang kusog, sa iyang armas, sa iyang bulawan,
Sa iyang gahom, apan ang hari maigsoon mo salig sa Dios. Matag nasod maigsoon sa panahon sa daang tugon, doon na sila'y propeta. Doon ay simbahan, unta maigsoon, nga hatagag panahon, nga ang simbahan, mga muyo sa Dios. Diha maigsoon, alang sa kalibutan, alang sa nasod maigsoon, alang sa magkatauhan, alang sa panimalay. So mauning giingon sa Ginoo, for by me your days shall be multiplied and the years of your life shall be increased. Ang mga adlaw katuigan sa imong kinabuhi kini siya mag-uswag. Praise the Lord. Hallelujah. Malikon nako maigsoon, it is the foundation that matters. Ang dako maigsoon gayud nga butang nga agay hatagan maigsoon og dako nga panahon sa pagtagad, mao maigsoon ang pundasyon. Diha sa patukuranan makita nato maigsoon og unsa kalig-on ang mao maigsoon nga gibuhat nga balay. Foundation mao kining giingon ni Jesus maigsoon. Matud pa ni Jesus says, a man built on the rock, and that his house was founded on the rock. Kining tao maigsoon nga wise, ingon sa Bible, nagtukod sa balay ibabaw sa bato. Hallelujah. Wise siya, kay nga naman, nasayod siya nga kung iyang ibutang ang iyaha maigsoong patukuranan sa bato, dili gid di matarog. Kay ang bato maigsoon malig-on nga patukuranan. Naghisgot kini mahitungod maigsoon sa strong foundation. Naghisgot kini maigsoon dili lang sa strong, a deep foundation in the ground. Ilalo maigsoon sa yuta. Siguro dili makita kini nga foundation maigsoon apan gikinahanglan kini alang sa kalig-on. Abi ninyo makigsuunan ko sa Ginoo sa Assembly of God dinhi sa Tandag, nagkinahanglan tag foundation niining panahon, shaking nga panahon sa atong kahimtang. Niining pagtayog maigsoon nga panahon sa ato maigsoong kinabuhi, nagkinahanglan ta og lig-ong patukuranan. Kay kung dili lig-on ang atong patukuranan, mga ikigsuunan ko sa Ginoo, ang mahitabo mao nga matud sa kasulatan, mabanlas kita diha sa kapildihan o kalaglagan sa atong makabuhi. Naghiskot ni dili lang maigsuon ngali mahitungod sa pandemya atong giatubang karon. Tingali mahitungod kini sa ato maigsuong mga panimalay. Naghiskot kini sa atong personal nga kinabuhi. Kinahanglan malig-on ug matukod kitang malig-on diha sa atong kinabuhi sa pagtukod sa atong Kristohanong kinabuhi. Praise the Lord. Mao nga ang Biblia nag-ingaw maigsuon nga kini dili makita ang iyang foundation naa sa ilalo maigsuon. Natukod diha sa patukuranan, immediate visibility maigsuon sa maong fondasyon, dili gay madayag, dili makita o dili makaplagan. Natabunan siya maigsuon. Sama niini karon ang ato maigsuong gidasig kanato diha sa mga pag-ampo. Doon ako'y gitawag maigsuon nga programa sa Assembly of God dinhi sa siyudad sa Tandag, o nang hinaot ko nga mulambigit ang pipila ka makigsuunan nato nga nagduyog kanato sa ato mapagsimba, gitawag nato kini nga programa maigsoon, we pray as one. We pray as one. Mao kini ang atong pagtukod maigsoon sa atong invisible foundation sa atong mga kinabuhi. Invisible foundation maigsoon sa atong panimalay. Dili makita nga patukuranan maigsoon sa atong simbahan, sa ato maigsoon nga community maigsoon. Mao kini ang invisible foundation nga gusto na kong tukuro nato maigsoon, kay kini mao ang kalig-on sa ato maigsoong kinabuhi. Kalig-on kini sa atong panimalay, kalig-on kini sa atong katilingban. Mo bitaw naghangyo ko maigsoon kanato atong mga matagbanay ini nga simbahan sa Assembly of God sa Sabado sa buntag alas 5 ngadto sa alas 6 sa buntag maigsoon, magsugod kitang tanan tibuok panimalay, tibuok banay may kalakip ang atong mga anak, agdahon nato ang tanan diha maigsoon sa pag-ampo. Hallelujah. Magluhod kita sa tubangan sa Dios. Ato ipalalom ang ato maigsoong patukuranan. Lig-unon nato maigsoon ang atong pagsalig sa Dios diha sa mga pag-ampo.
aron niining panahon sa pagtayog maigsoon sa atong balay. Praise the Lord. Ingon sa Biblia, hingabot ang baha, hingabot ang unos, unya mikusukuso niining balay. Praise God. Ang balay nga wala mapukan, ang balay nga wala matumba sa panahon sa pagkusukuso, mao kadtong balay maigsoon nga natukod ibabaw sa bato. Mao nga niining kahaponon maigsoon, kung sugdan nato karong Sabado, atong ipangtukod ang atong panimalay, ipangtukod nato ang atong makinabuhi maigsoon, atong itukod ang atong maigsong simbahan, ang atong katilingban, ang atong syudad maigsoon. Diha sa mga pag-ampo sa Dios, nagtuo ko maigsoon, bisan unsa og kusukuso maigsoon, niining pandemya, niining giatubang natong suliran maigsoon karon, dili og dili kita mapukad, magpabilin kitang malig-on tungod kay kita anaa man maigsoon sa batong pamag-ang sa atong pagtuo nga mao ang atong Ginoong Jesucristo. Praise the Lord. Hallelujah. Mao kini ang lalom nga kalig-on maigsoon sa atong makinabuhi, sa atong panimalay, nga madayag lamang ang kalig-on niini hangtod kini maigsoon mabatter, hangtod kini maigsoon tay-ugon sa mga bagyo sa kinabuhi, o kung kini tay-ugon na sa bagyo sa kinabuhi, makaplagan kini maigsoon nga magpabiling nagbarog. Masubo ko maigsoon nga dunay panimalay nga nabungkag sa panahon sa pagtayog. Subo sa kasing-kasing sa Dios kung makita maigsoon nga dunay pagtuog pagsalig maigsoon nga nabungkag maigsoon, napildi sa panahon maigsoon diha sa pagtayog sa kinabuhi. Paniining kahaponon nagsalig ko nga kung kita lamang maigsoon, muduol diha sa Dios, magampo sa Dios, tagan tagkalig-on maigsoon taliwala sa atong giatubang karon sa kinabuhi. Ingon sa Bible sa verse 24, maigsoon, this saying of mine, these words of mine, the rock, the sure foundation is the truth, the word of God. Ang lig-ong patukuranan sa kinabuhi sa tao maigsoon is the word of God. Matthew chapter 24 verse 35, heaven and earth shall pass away, but my word shall never pass away. Langit ug yuta mahanaw, pulong nako dili gid mahanaw. Hallelujah. Muhawid ta maigsoon diha sa pulong sa Dios. Ingon pa sa Biblia, ang angkla maigsoon nato, hallelujah, sa atong mga sakyanan, sa ato maigsoong mga sakayan, ato maigsoong ipahawid diha sa batong pamag-ang, kanang batong bantilis nga dili gayud maigsoon mukang sa panahon sa bagyo sa kinabuhi maigsoon. Kanang bato maigsoon nga malig-on, diin ato kabit ang atong angkla sa pagtuo, walay lain kung dili ang pulong sa Dios. Heaven and earth shall pass away, but my words shall not pass away. Langit ug yuta mahanaw man, panakong pulong dili gayud mahanaw. Dunay mga suliran, tinuod na maigsoon, ang Kristohanon dili exempted maigsoon sa suliran. Ang Kristohanon dili exempted sa bagyo, dunay bagyo maigsoon. Busugot kag dili, dunay bagyo sa kinabuhi, dunay unos sa kinabuhi. Apan maigsoon dili nagpasabot kay dunay unos maigsoon, nabuntog na ikaw, napukan na ikaw, napildi ka na sa kinabuhi. Dili maigsoon. Kini lamang maoy pagpakita kung unsa dayud kalig-on maigsoon ang imong patukuranan. Magpasalamat nga dunay bagyo, kay diha sa bagyo maigsoon, masabtan ang kalig-on sa atong pagbarog, masabtan ang kalig-on sa atong patukuranan maigsoong gihimo diha sa atong pagtuo ingon nga makatawhan o makristohanon nga nag-alagad sa Dios. Og ang Bible naghiskot maigsoon sa foolish builder, kining buang-buang nga magtutukod, kini maigsoon nagtukod og balay, balay maigsoon nga adunay kulang sa hustong patukuranan. Chapter 6 sa Luke verse 49. Luke chapter 6 verse 49. But he who heard and did nothing is like a man who built a house on the earth without a foundation, against which the stream beat vehemently, and immediately it fell.
and ruin of that house was so great. Dako maigso na pagkapuka ni ining balay. Kay nga naman, kay matud sa Biblia, naghimo kining buang-buang nga tao o balay, pero ibabaw maigsoon sa balas. Ibabaw lang sa yuta. Ingon sa Bible, on the earth, like a man who built a house on the earth. Iyang gibutang ang iyang pagsalig diha lang sa kalibutan. Niini lang kalibutan. Iyang gibutang ang iyang pagsalig maigsoon sa pulong sa tao, sa pasalig sa tao. Sa Biblia, sa diha maigsoon nga miabot ang dako nga mga unos sa pagsulay sa kinabuhi, diha napukan kining maong balay ug dako ang pagkapukan niini. Praise the Lord. Akong gituuhan maigsoon nga usa sa mga judgment sa Dios. Usa sa mga paghukom sa Dios maigsoon kining gisgutan sa Biblia, unos, balod, ug uban pa maigsoon nga musulay niining balay nga tinukod maigsoon, usa nga muhampak maigsoon niini is the judgment of God. Dunay judgment sa Dios nga iyang ihampak maigsoon sa atong pagtukod sa ato maigsoon makinabuhi. Sulayan sa Dios maigsoon ang atong pagbarug. Niining kahaponon maigsoon kung makita sa Dios nga malig-on ang atong pagbarug. Hallelujah. Mao na gisulti sa Ginoo, well done thou good and faithful servant. Enter thou to my rest. Maayong pagkatukod, maayong pagkabuhat. Hallelujah. Buutan, manggialamon nga ulipon, matud ni Jesus, sulod sa akong kapahulayan. Bisan tuod sa pipilak ka diyot, maigsoon, doon ay panahon nga kita tingali maluya, kita tingali kapuyon sa atong pagtukod, sa atong balay, sa kinabuhi, maigsoon ining kalibutan, tingali maigsoon, atong gibuhat ang tanan, aron ato maigsoon masagang ang kusog ng mga hangin o bagyo sa kinabuhing muhampak sa atong kinabuhi, maigsoon. Kung ugali mo abot na ang panahon maigsoon sa pagpanudya, madawat nato maigsoon ang commendation sa Ginoo, ang pagdaig sa Dios sa ato mga hago. Ingon sa Biblia, ang ato mapaghago alang kaniya, dili gayud masayang. Hatagan ta sa Dios maigsoon sa iyang commendation. Hatagan ta sa Dios maigsoon sa pulong sa pahalipay, ug mag-ingon siya, well done thou good and faithful servant, enter thou to my rest. Karong kahaponon maigsoon, baliko nako, 1 Corinthians chapter 3 verse 11, for no other foundation can anyone lay than that which is laid, Jesus Christ. Kung dunay patukuranan maigsoon nga atong itukod ang atong kinabuhi, kung dunay malig-ong patukuranan nga atong itukod ang atong panimalay, ang atong mga kabataan, ang atong mga kanakan, ang ato maigsoon simbahan, ang atong katilingban, walay lig-on laing lig-ong patukuranan maigsoon gagingon sa Biblia nga kita maigsoon magtukod aron kini mahimong magpabiling magbarug taliwala sa dako maigsoon nga pagsulay sa kinabuhi kana mao ang atong Ginoo si Kristo. Si Kristo lamang ug wa nay lain ang lig-ong patukuranan sa atong kinabuhi. Ang Salmo 127, versikulo 1, nag-ingon, unless the Lord builds the house, they that labor in it would labor it in vain. Kadto maigsoong tao nga nagtukod og balay sa iyang kaugalingon, gawas sa Dios, nagtukod diini maigsoon sa walay kapuslanan. Karong hapon maigsoon, pinaagi lamang sa grasya sa Dios. Pinaagi lamang sa gahom sa Dios maigsoon nga kita makatukod og malig-on nga panimalay o balay maigsoon sa kinabuhi. Pinaagi sa batong pamag-an, fondasyon maigsoong malig-on ang atong Ginoong Kristo. Mao kini maigsoon ang pulong sa Dios ning kapunon nagtuo kung nagsalig nga ang Dios magapanalangin kanato nini kapunon. Magampo kita. Amahan nga Dios, ako nagaampo sa tanan Ginoo nga nagaduyog kanato o kanamo Ginoo niining maong pagsimba, pagdaig kanimo
pagpamalandong sa imong mga pulong. O Diyos, hatagi kami sa imong bendisyon. Tanang banay panimalay, Ginoo, ikaw magpadala sa imong manulunda sa pagtipig kanila, Ginoo. Ipahilayo sila, O Diyos, sa kamatay nga niinig panahon, Ginoo, nagkuyanap sa tanang dapit sa kalibutan. Ikaw nagaingon, linibo mga matay sa wala, napulo kalibo sa tuo, apan kinidili mo dangat, Ginoo, kanamo, kay ikaw anaaman magabantay kanamo. Salamat, O Diyos, sa imong grasya. Salamat sa imong gahom. Salamat, Ginoo, gani ining kahaponon makahimo kami sa pagtukod sa among makinabuhi, ibabaw ni anang lig-on nga pundasyon nga mao si Jesucristo. Mao kini, Ginoo, ang among paglaom o pagsalig kanimo. Sa ngalan ni Jesus. Amen.